tabangan di ka pa ba? Luoy kay ka pa, oy. Renz, ay tabangi si Papa. Kuya, ay pag inaanak kuya. Pagkamay ni mo kuya, kinsa nagbuhi. Di ba si Papa? Ay sus Renz, asa man ka mo to? Sa ako or ka Papa? Siyempre ka Papa. Kay siya ang tama. Mao ba? Mag-uban mo. Ibuhat ako gani ha. Kuha ni pa, oy. Oh. Pa, nagunsa mga diya. Ay, mananong mong saging Renz. Putig kamay. Tabangan di ka pa. Oy. Bintaha. Ali, tabangi ko. Na, nagpataban na po si Papa. Ato na ko si Renz be. Di ka patabangon Renz. Ay. Naan na po ni si Bugoy oh. Tutsar ba kayo ni? Nah. Tabangan di ka pa ba? Luoy kay ka pa, oy. Renz, ay tabangi si Papa. Mana? Doon lagi siya manghod. Ano man kuya? Digyapon ka swelduhan anak. Ano man day sweldo kuya? Ah, gakapoy-kapoy ra ka. Naarigin kita aginin sinamuk ba? Renz! Ay patintalalay mo kuya! Tapulan ba kayo na? Tutsaran mo kag di maayo na! Pa, tama duga. Tutsar kayo. Pa, ay napangatik pa. Di ka musuhol. Kuya, ay pag inaanak kuya. Pagkamay ni mo kuya, kinsa nagbuhi. Di ba si Papa? Ay sus Renz, asa man ka mo to? Sa ako or ka Papa? Siyempre ka Papa. Kay siya ang tama. Ah, mao ba? Mag-uban mo. Ayan, abso ako sa palay. Renz, sa'yo na pansin na? Oh, Ano to ba't sila mong kuya? Ang nga ko rin. Sana para ba niyo? Ito yung mong kuya. Pasagdi na to. Kaya naman. Ang importante niya. Ah, importante niya. Itabangan ko ni mo. Ikaw tig, tanom kaya ako tig. Lukat. Tig tanom ha. Katoy mong kaya, kuya. Wala to'y kaugmaon to. Ay pagsundog ato. Tutsar kay to. Mayroon to siya na isuhol. Kay nagkahuman na to ron. Na ako ihatag si Muha. salamat bang. Ako ihatag si Muha. Surprise kayo na ko na si Muha. Oh. Enggga. Baon sa ako ha. Surprise ako si Muha. Itanong na dia. Renz! Ibuhat ako gani ha. Kuha ni pa, oy. Oh, kapo kayo no. Ano boy? Oh, ayos kayo no. Mo ni gunita ng diri. Gani. Oh, pangitain na dito tugot ha. Oh, Uli na dito kay ako ray bahala diri. salamat bang. Ayaw sabas mo kuya nga nakita baro ko na. Renz. Malipay jud ko sa mga ba kay butan kay ka. Salamat kay nak. Lami atan awon sa kong anak oy. Lipay kayo. Pa, salamat pa. Ito na ko. Ay ay. Unsa man ning bataan na abot naman sa basakan ni noon. Na, nayabag na. Matunog ka diha. Pa, salamat pa. I love you. Salamat sa tabanan. Oh, sige nak. I love you. Para gid akong matag sa inyo ha. Salamat kayo nga. Nalipay ka.